Human na ay problema o wala, kusog kaayo kita mga Pinoy mo pahiyom. Ug usaw-usab sa mga makapagwapa ug makapagwapo kanato mao ang pahiyom. Apan daghan kanato ang nangandoy nga makapahiyom hilabi na sa mga tawo nga adunay cleft lip ug palit. Hinungdan nga nagpatuman og proyektong usa ka organisasyon aron nga mahatagan og katumanan ang pangandoy sa mga bata nga gusto mapahiyom ug makasulti og tarong. Og nihigayuna mga kapuso, makauban nato sa programa karong buntaga, presidente sa JCI Mandaue JM Bersede Yap. Mayong buntag Sir JM ug welcome sa programa. Thank you kaayo for having us, having me, representing JCI Mandaue here in GMA Regional TV Live. Basi una lang sir, basi gusto ka mo greet sa ato mga kapuso nga nagtan-aw karong buntaga. Hi sa tanang nagtan-aw karon mga kapuso, good morning sa tanan mga JCI Mandaue brothers out there watching. Maayong buntag. Bit-bit nimo sir, karong buntaga maayong balita gikan sa inyong organisasyon o sa mga advokasya ug kausa ninyo nga pagtabang sa katilingban. Unsa man ni sir? Actually, sir, ang JCI Mandaue is a non-profit organization. We are a leadership development non-government organization nga makatabang. We focus on the community development sa atong syudad, especially sa Mandaue. We know ubay-ubay mo og mga proyekto, mga kausa nga gi-organize o gipahigayon sir. Unsa may mga katuyuan ninyo, unsa may tinguha ninyo sa inyong lain-lain nga mga activities pod? Actually, sir, we focus gyud sa mga bata nga we have a lot of daycare centers all over here in Cebu. Currently, we are building our 4th daycare center here dool sa Busay, diri sa syudad sa Sugbo. Then as well, we wanted to highlight one of our flagship programs this year. It's called the Mandaue Smile. Mo nay mo help mig opera sa mga bata nga dili ka makabayad og sa operation fee. Nganong nakahunaw-na man mo sa pag-organize, pagmugna aning maong proyekto? Before ko na presidente, I was researching gyud mga projects sa among organization nga unsa gyud dako nga impact sa community. So kita ko ani nga naay Operation Smile nga naay project among chapter, then timing sad gyud nga murag akong kuya sa una usa sad gyud siya nga kanang bata nga naa siya kanang bungi siya. Gawas sa pagtabang kanila sa pagpaopera kanila, doon na pa mo'y assistance sa beneficiary afterwards, sir? Yes, sir. Actually, after the operation, mag-check up mi nila for pila ka days, pila ka months. And after, we would help them sa ilang mga speech, na speech training, naasad sila oy kanang ilang dental as well. Let's talk about your project. Pero admittedly, sir, murag makinahanglan magyud ani og pondo sab no kay daghan tag beneficiaries nga intend nga tabangan, sir. So you've organized this, you've launched this mga coin boxes or mga yes, sir. Pamutang, sir. Kani sir, we had this box of Mandaue Smile. This amo ni gipang butang on different places all over Cebu. We have nasa mga restaurants, if ever makakaon mo, makita mo usa ka box, or within convenience stores or mga retail stores. Kung makita man ganin yung mga box ngayon ani Mandaue Smile box, hopefully you could see it in your heart nga makadonate maski piso, maski 5 or pila ba na amount ana, it would go a long way sa mga bata nga atong beneficiaries aning Mandaue Smile. Yes, sir. Thank you so much for joining us this morning. Thank you, sir. Ug salamat sa pagpaambit sa advokasya sa JCI Mandaue. Mga kapuso, ang ilang presidente, JM Bersede Yap.